karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Hain man ang karinderya sa tiguang nga imong ikasulti. Oh, narao, kanang naibata nga nagbantay. Oh, mao din ha? Oh, Inday, naangi mo ang lolo? Lolo? Wa man ko'y lolo. Ha? Pero, may tiguang nga nagbantay din ni kanina. Mo gani akong gipalitan og sudan og kanuin. Nagkasulti mi. Puti gani kay siya buhok. Wa man ko'y lolo. Patay naman ang akong lolo. Oh, unsa? Sabrina, patay naman lagi ang lulo. Inday, imposible. Aw, basig dili to nimo lolo. Basig inyo lang tong tabang-tabang dinhi. Pulos man mga batanon ang katabang dinhi. Wa may tiguwang. Unsa? Pero Sabrina, dili na lang ta mamugos. Pero Inday, siya ang nitako sa sudan akong gipalit. Siya pagid akong gibayaran. Ay, basta ate, oy, way tiguwangan na maliki at sa among kananan. Pulos man gani uban ang iyang buhok, Inday. Upan? Wa lagi upanon diri sa among kananan, ate. Dali na, Sabrina. Bumian ta din yun. Pero Rodel, nagsulti ko ni mas tinuod. Gikasulti na ko ang tiguwang. Ug siya ang misulti na ko bahin sa unang tag-iyaan ng inyong bahay. Si Mama lang ang makatubag, anak. Kung dili si Mama, si Lolo Elmo. Si Lolo Elmo tuod. Rodel, kinalang mo balik ta sa inyong bahay. Unsa? Pero magubot ta kung mabalik ta dito, Sabrina. Di sa ko mahimuta nga maghuna-una bahin sa gisulti sa tiguwang. Way kasal nga mahinayon sa inyong bahay tungod kay tinunglo ka ng dapita. Sabrina, dili pa maayo ang mood ni Mama karon. Andam kong dawaton ang tanang kasaba sa imong inahan, Rodel. Basta kay mamalik ta sa inyong bahay, please. Magunahon na taglaing paagi. Dali, mamalik ka ta sa pension house. Naanas man si Madam Mercy sa kaita. Naglantaw sa layo. Salamat na lang ako kilaing nakita o ba niya. Ay, siya. Ay, nakakita ka ni Maricarden, di mo? Basin to sa loyolo. Ay, bantayin lang una na si Madam Dia, ha? Kaya akong alto o si Carding. Ano nangita maka ni Manicarding lo? Ay, nanawag siya sa Tordel. Makiksulti niya. Sigurado ka sa imong nahuna-hunaan, Rodel? Watay laing paagi nga makapaduol ta sa bahay. Nanawag na si Carding. Hello? Carding? Hello, sir. Kumusta mo, sir? Haay mo karon ha nga. Kuyog mo ni Ma'am Sabrina. Diami sa lungsod. Sa pension house. Mo ba? Maya, sir, unsa may imong isugo nako? Kumusta naman si Mama diha? May kalma na lang, sir. Nasa kayda ay naglantaw sa bukid. Pero nang hagis man na, sir. Milurang nasab. Carding, naruwag ko nimo. Kay mo hangi mi si Sabrina nga anaon nami mo puyo sa inyong bahay. Ha? Maayo sa inyong payag kay dool-dool ra sa bahay. Sir, wala problema, sir Rodel. Mag-abot na sa bahay. Alisa. Manoy? Upauli una ko sa ato, ha? Kaya maglimpyo ko. Nga naman. At doon na mapundo sila si Sir Rodel o si Ma'am Sabrina. Kung mangutanan ako si Madam, ingna nga, namutol kong saging. Sige, Manoy. Sige, dito ko. Magpaduol na sabday si Ma'am Sabrina din eh.
Dali. Sure mo, Sir Rodel, Ma'am Sabrina. Salamat, Karding. Limpyo naman ang hingdaan na ni Annalisa. Kamu lang diha sa foam kay ari lang mi sa gawas. Nindot man sa diay ning dapita. Naagyapon sa ibabaw sa sapa ang inyong payag. Sumpay nang sapa sa banlot, ma'am. Oh, May kaila ka bang albor o apelyido? Inindapita, Karding? Albor? Do na, sir. May kaila kong albor, sir. Classmate ako sa una, to sa ibabaw. Layo ba din yung ila? Medyo layo-layo, sir. pero mahimong magsakay tag motor paingon didto. Dili yun, ma'am. Maglakaw kita, ma'am. Kay tuwa man ang ila sa ibabaw sa bungtod. Dili na magialong sa kanan. Kung mauna, mag-set na lang tag-adlaw kung kano sa tamo adto. Okay. Ugma, pwede? Nagdali man ka, ma'am. Kinahanglang ikasulti ko ang mga kaliwat sa original nga tag-iyaan ng karaang bahay nila ni Rodel Carding. Unsa? Si Lolo Ilmo, paanihaw niya karong gabi. Sir Del. Og niya pa, ayaw gud sultihi si mama nga ni amis inyo. Pangamot lang kung magsusi siya bahin namo ni Sabrina. Tubig, Annalisa. Niya, madam, oh. Hain man ang akong baso nga dunay kuptanan. Kuan, nabuak ra ba, madam? Kinsa may nagbuak? Nabuak naman ito sa imong kwarto. Sa pagpanghagis ni mo. Ha? Kano sa ko ng hagis? Bago lang, madam. Kalimtinan eh. Madam. Di ay hindog ka sa aging madam, oh. Kumusta naman sila si Rodel ug ang iyang asawa, Carding? Ha? Hibaw ko. Nga nahibaw ka kung hain sila. Ikaw ang daling matawgan ni Rodel kung doon na siya mga sugo. Wag ko ba, madam, kung hain sila? Kung mo balik sila, pasudla sila sa akong kwarto. Dawatan na ni mo sila, madam? Natural nga dawaton ko si Rodel. Ako god siyang anak. Unya, ang iyong asawa, madam, imo sang dawaton. Why asawa si Rodel? Tubig, Annalisa. Kami nga gidini sa bukid sa panahon sa gabi, love, no? Oh, Love? Walay kay tingog-tingog. may gunahon na lang ko. Ang ato bang kahimtang ang imong giuna-una? Oh, naluoy ko nimo. Ayaw ko kaloy i-love. Wa ko may ubos ni Mama Mercy. Tungod kinahibaw ko nga wa siya sa iyang kaugalingon usahay. Pero Unsay pero? di lang sab kalikayan nga maguna-una ko sa iyang ipanulti. Labi na sa pag-ingon niya nga dili ka mahimong magminyo kay tinunglo ning dapita. Ha? Ug mitukma ni sa gisulti sa misteryosong tiguwa nga akong gikasulti, Rodel. Tinunglo ko no ang inyong bay. Ayaw ni gunahon. Lakaw, una nagpahuway. Ikaw di ay? Magpaabot pa ko ni Lolo Ilmo. Kitang duha na lang ang magpaabot. Pabuli ko og tarong, Annalisa. Niya, madam, oh. Kana, dili na babugnaw? Dili na. Maayo hinoon, madam. Tuod, madam, mapauli na ko. Masayo lang ko ugma. Ayaw una paglakaw. May lain kang isugo, madam? Wa ka ba'y nakita sa sod ining akong kwarto? Wa man, madam. Kita namang duha din sa imong kwarto. Nasige. Makagawas ka na. Sige, madam. Mupauli na ko, madam.
May nangupaw. Nadyo kayo nadubugan ng upaw. Lisa, Noy? dali na, maulit kita. Uy, Lisa. Ay pa, unsa man? May nakita na sab ka? Wa man Manoy. Pero, doon ako'y nadunggan nga nanghupaw. Babay. Dali-dali na. Mamiya na ta din eh. Ay, mayong gabi Sir Rodel. Luil mo. Mayo kay Nekalo. Dali lo, so diri. Lingkod diri lang tayo. Tinuod yun siya nga ni amo silang karding nga bahay. Naniguro lang Milo nga madol-dol mi sa bahay. Ay mayong doon. Aron, dali ra mong makadagan sa ang bahay kung magkinaunsa dito. Ay tol, may tuyo man kuno kanako ha, Rodel. May gusto lang may ipangutana. Og sorry nga dili ni pwedeng maugmaan lo. Kay hasol kay sa utok. Ay, sa man ka na. May kaila ka bang albor? Loel mo? Mao ko na ni ang unang tag-iya sa karaang bahay nila ni Rodel. Hinumdumi ko nulo. Ang akong inahan, usa ka albor. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!